interpret sa dictionary o sa meaning. Mo na gingon ni David, bulahan daw siya nga gibantayan siya sa Ginoo nga wa siya na isner sa mga poler, wa siya nalitag ba nga wa siya nagsalig ining mga bright nga tao. Kay nga naman wa man siya nagsalig sa mga pari. Ang iya gisaligan ng Ginoo mo nang ang mga sulat niya, mga salmista ni David. Sabi no si David mo ikatulong ay kaduang gigamit sa Ginoo dis kalibutan. Una si Moses, sunod si David, sunod si Jesus Christ. Mo na at tulo. Pero although daghan siya gipanggamit para sa ato mga Gentiles, ang gigamit yun sa ato si Apostol Pablo, mo na siya mo nag-sanctify sa ato ang sacrifice. Kay ang ato mga sacrifice sa Ginoo is not to God. Ingon ni Apostol Pablo, but for the devils. Mo na iyang gisanctify, mo ni ang mga buhaton nato. Mo na gipang istorya ni Apostol Pablo nga adunay days of redemption. Mo na nga kita daw mga redeemer. Redeemer, giredeem. We are the ransom. Kinsa katong giransom sa Ginoo, muingon, I am strong. I am strong. I am strong. Muna yang gingon, mga kusgan ta kay giredeem kita sa Ginoo. So, muani ganit din sa Zion with joy and gladness. Kanang malipay gud mo, malipay ba mo kanimo sa simbahan? Wala usa ka butang nga diin gusto gud sa Ginoo nga malipay ka. Aron ang Ginoo malipay nimo nya hatagan ni kag kusog gikan sa Lunes. Bisa pag na kay balatian, way problema ng balatian basta naa kay kusog. Ang kusog mong kuyaw. Kan balatian makahatag na og kaluya. Pero bisan ikaw dunay balatian gagmay pero ay mo kusog steady. Maluya man ang hinung kag magigda ka diya kay tungod imong balatian. Mo bitaw nga magprita sa Ginoo kay ang Ginoo gud maayo, di ba? Nay mga awit na mga Bisaya ganiha nga nakahilak jud ko. Nya ko una ba tinuod kani sa uban Ginoo. Para sa kuwa gyud tinuod jud ka Ginoo sa kuwang kinabuhi. Hosea chapter 7 verse 13 ingon pa niya, woe unto them, for they have fled from me. Destruction unto them, because they transgress against me. Though I have redeemed them, yet they have spoken lies against me. Tanawa. Kita gisultihan niya, mga Hudiyo. Awat ay labot, ano ay labot? Sila ray gisultihan, wag ito ay labot. Para man isa ila ang kaluwasan, dili man para sa atwa. Pero kay gireject man nila, abot niyo pasabot, kininggingon, allowed gani sila, kita pa ka. Nga no, wag ba nagbiya? Mo nang gingon niya, woe unto them that they have fled from me. Katong nangalagyo sa kuha, katong wa nanimba, katong wa ni ato simbahan, nagpalayo na. Matod pa niya, distraction unto them, because they transgress against me. O, naglapas sila, bato kanako. Kung sa ilang gilapas, Sabbath day, keep it holy. Sabbath made for man, not man for the Sabbath. Mo nang gingon tagaan tag Sabbath sa Ginoo unya. Wala ta ni ana anang Sabbath day. Di. Mo na yang gingon transgress, gilapas nimo na. Against me, transgress against me, do I have redeemed. Bisan ako na silang gipanglukat, gipangluwas. Yet they have spoken lies against me. Pero nag-istorya lang yapon silang bakak. Sa gilukat na istorya lang yapon bakak. Mo na nga bantayanan sa mga pastor, nag-istorya mo bakak ha. Hosea chapter 8 verse 12, I have written to him the great things of my law, but they were counted as a strange thing. Gisulat nako ang dagkong butang diri sa balaod nako, pero ilang gi-counted nga. Kanang strange ba kanang kuyawaw yan sa manang kuana na kanang strange para sa ila ba nga lahi ba lahi. Anong anaon man ta sa Ginoo? Lain sa ila ba? Ganong anaon para na ron. Sa ato pa, kuan lang di ang Ginoo nato. Bisag gilukat na ta nila.
di data rapture, bisag nangalagad na tayo niya. Kanang mga prinsipyo sa tao ba, bisag-bisag. Huwag gani niya kaluyi ang mga tao tumuunang panahon sa lunok. Kita pa karon, muna'y bantayanan na to. Nagbasol gani ang Ginoo sa mga tao nga nanaghan. Ayaw ko ina nga ang tao kaluyan pa sa Ginoo. Wabot ang time nga ang Ginoo daw dili magmercy, dili magpiti sa tao. Mobita na maningkamot ta kay ngano man ang Ginoo is a terror God. Waba mo kabaw? Huyaw. Mo nang giingon dito magsalig na din kita nangalagad nagsampit sa Ginoo luwason ta niya. Ang iyang luwason katurang matinud-anon. I have whom mercy. Undos I have. Kato iyang kaluyan, ay ato kaluyan ang dili. Mo na bantayan na nato ginay prayer ni sa New Testament ni David nga dili daw pagayo nato tong kasing-kasing sa di makadungog sa sugo sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Mo na ang Hosea nagsulti na og dakong butang daw gisulat ang dakong butang dinhi sa balaod. Aron unya, but they were counted as a strange thing. Hosea chapter 4 verse 6 mao na iyang gingon na my people are destroyed because lack of knowledge. Nganong nalack man knowledge sila because thou was rejected knowledge. I will also reject thee that thee shall be no praise to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. O tanawa ha. Sa unsang pagi gireject nila ang balaod sa Ginoo. Maninungdan nga i-reject po sila sa Ginoo. Dili na sila mga pari nako. Nga naman nag-ingon manggod sila gi kalimtan na daw ang balaod sa Ginoo. I will also forget thy children mo na ang mga nagsunod sa ila gipangkalimtan lang sa Ginoo. Mo bito tong hulukos. Gusto mo atong hulukos di na to hisgutan day naisulat man na. Prophecy man na mo nang sundugo nato sila. Sila iya na gid sa Ginoo, kita gikaluyan lang sa Ginoo. Unya ingunana lang gyapa ato buhaton nila. Mo bita nagiingon ni Apostol Pablo sila atong admonition. Learning na to na sila, example na to na sila nganong gibiyaan sila sa Ginoo. Kita pud mahimong biyaan po ta sa Ginoo. Mo bita nagisulat na sila diri atong sundo na kung say pulong sa Ginoo ngadto kanila. Mao sa nay pulong nato kay ang ilang Dios mao man nato ang Dios pud. Gusto man nato ang ilang Dios, mahimo natong Dios, di ba? Gamanan gud ilang Dios. Kana ilang Dios mo na nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mo na tagiya sa tao. So therefore tanan gisulti sa Ginoo sa ilaha, mao sad na ang iyang ibuot pasabot isulti sa tuwa mo nang dunay magwawali aron mapadayon lang ang pagwali sa Ginoo. Will sa Ginoo. Wala yang gingon because they reject knowledge. Kana kung i-reject ninyo mga knowledge sa Ginoo, kanang kay baluba, basta makadungog lang mo pulong sa Ginoo nga giwali. Ang knowledge ba knowledge? What is knowledge? Kanang abino ang knowledge na nato pero evil. Kaya ang good wala naman. Mo nang niingon si Jesus Christ piniro niyang wala. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Aron mahimaya sila sa atong Ama nga nasa langit at ipakita ning good works. Niya wata kabaw sa usay good works. Kay watay knowledge sa good works. Mo nang scripture is given by inspiration of God. That ingon pa sa 2 Timothy chapter 3 verse 17, that the man of God may be equipped and fully furnished in the good works. Aron makumpleto siya, mahimpit siya sa mga maayong bulaton. Good works ba diya sa Ginoo? Kay ngano man kini atong work is evil ni. Katong mansanas nga gikaon ni Eva ug ni Adan, good and evil. Unya mo nang giingon diri sa Biblia, they forget the good. Ang good, gihimon lang evil. Ang evil, ilang gihimong good. Mo na. Bisag evil, good ni. Ang good, gihimon lang evil. Giusap nilang evil. Nganong man ang good, gihimong evil be. Sa unsang pagi, gihimon nilang evil ang good.
good nang watog simbahan. Unya kung wato ka sa simbahan, dili righteous, kay wa ka kabalo sa righteousness, that is evil in the sight of God. Daotan na alang sa Ginoo. Mao bitaw na ang knowledge kinahanglan may bawta, ayaw i-reject. Aron kay ang pulong sa Ginoo nagsulti, mao bitaw nang giingon, gusto sa Ginoo nga kita gayud maluwas og makabaton og knowledge. Aron ta maluwas. Mao bitaw si Jesus Christ sa Lucas chapter 1 verse, basaon na nimo sugod sa 76, kanang nagbisita si Jesus Christ dili. Naghatag siya knowledge kung saan paghugas atong mga sala, remission of sin. Nanumdum ko doon sa lida, tanaw ko, Fernando ko gabi ba? Naigisulti niya dito ba kay last na to silang enkwentro sa sniper. Kay di-snipe man si Fernando. Musay na ako'y makatunan na. Tama ko itong mga tao, kabalugin yung mga pulong ni tao. Girijik lang nila. Di nabilag katong sniper napatay na niya Fernando niya. Lingkod siya dito. Niya kaya paborito ni Fernando gipatugtog niya kato siya. Naibong siya nga gipatugtog, napatay na mga tugtog. Niingon siya dito sa witer-witer, papatay na kay namatay na anak, na paborito anak. Pero pagtanaw niya naman sa iyang tubangan Fernando, katong niingon siya dito. Bawasan daw ang kanang niingon siya nga bisa pagpatyon daw siya, ang dautan magpabilin Japon. Pero ningon na si Fernando, bisa magpabilin ang dautan, bawasan ang Japon ko. Mao bitaw na kita, nangalagad na sa Ginoo. Gitudluan taon sa pagbawas at pagkadautan. Kaya dili man ta hingpit, di ba? Walay perfect, pero naay days of redemption. When the perfect will come, the imperfect, mawala na. So maningkamot yun ta. Kung ningon ang pulong sa Ginoo kanunay, ha? Be holy, be perfect, for I am perfect. Maningkamot taon sa una ito paghingpit, muani lang ta diri, wala lang, ha? Basta mo na igisugod, muani ta diri. Mo bitaw na kumuani mo diri, kung sa'yo una yun na ito, tahuro na ito ning adlaw sa Ginoo. Kung saan pagtahod, wala na laing adlaw. Kung magsigit ta, Lunes, Martes, pwede ta mo dahil sa Ginoo. Mo nang ginguwatan na convince sa adlaw sa Ginoo nga atong tahuron. Mo nang gingon kung miingon ang pastor, okay man sa Lunes magdayeg ta sa Ginoo. Unsaon na natong adlaw sa Ginoo, di na natong matawod kay disin ra man atong gibuhat. Wa man nagingon ngon sa tanang adlaw. Atong simbahan. Mo bitaw na importante ang knowledge, gi-reject nila ang knowledge. Mo na nga ang Ginoo nag-reject pud sa mga tao. O kita karon kung i-reject nato ning knowledge sa Ginoo, abi nimo nabasa na ko diri. Kita daw kuno nakabaton tag knowledge, gi-reveal sa Ginoo sa tuwa ang knowledge. Pero gali lang gibakak daw ang tanan mo na ko nabasahan sa mga propeta tuong unang panahon. Bisan ka nato karon, nganong nahimo tag Christianism kay ngano man ang Ginoo nag-reveal. Ni ani dire mga tao sa Ginoo katong giingon ni Jesus Christ, kung asa mo moadto, mosulod mo anang lugar na dawaton gani mo pakanon mo ingna sila nga ang kalinaw makabaton mahitabo dire. Pero kung dili gani mo dawaton, itaktak na ang inyong abog sa inyong sapatos ug kamalagyo kamo kay kanang lugar na pagwan-an yun nagkalinaw. Pilipinas ra ni dawat sa mga Israelites. Wala nga nahimot ang Christianism, mo nang dili nato na igsapayan na kay mo na ni sulat. Mo na iyang gingon, gilaglag niya yung mga katawan kay kulang sa kay balo. Sa Hosea chapter 4 verse 1, ingon pa niya dinhi sa wa pa ning 4:6. Ingon pa niya, hear the word of the Lord, ye children of Israel, for the Lord hath a controversy with the inhabitants of the land, because there is no truth, nor mercy, nor knowledge of God in the land. Oh. Kay nga naman, walay mercy, walay truth, walay knowledge, kay gi-reject nila ang knowledge. So, simple, kung i-reject niyo mong knowledge, di ka kabaw sa kamatuoran. Una, ang Ginoo, wala na lang maluoy. Kay ang iyang kaluyan, katong gusto niyang kaluyan, kinsa man tong kaluyan niya, katong naghalad og sacrifice with mercy nga kanang mangayog yung kaluoy mo na ang will sa Ginoo. Mo na sa ilaha karon adunay controversy
Di ginamalalis sa Israel, doon ay controversy. Usa man ang controversy nila. Nga, way ka matuoran, way ka luoy sa Ginoo, di na maluoy ang Ginoo sa ila. Una, naghimuhimo na ng sarili nilang, mabitaw na nga ang Ginoo, nagsugod ko sa ila. Ayaw ninyo ng kurali, ha? Ngayon, nabasahan ako diya sa Old Testament, di ba, giwali na ako ninyo. Ayaw na ninyo kurali, kay nga naman, ang inyong kural, ang ako ang tabang. I am your wall. Defense. O na, dili unta to kuralan katong land of promise nga ilang gyatuan. Giingnan man sila, ayaw kuralin na ninyo. Kay ako ang kural. Ako ang wall. O nang si Satanas ningon kang Job. Nagsalig ba na si Job kay imo man ang gikurala sa imong kaayo, sa imong panalangin, bakwian ang panalangin. Bakwian ang kural nga imong gitabangan siya. Mo to, ningon dahil ang Ginoo sa iya, o sige, akong bakwiyon ang kuntabang siya, pero ayaw kuha ang iyang kinabuhi. Di siya kakuha kay mo ni sa Ginoo. Kung sa pulong sa Ginoo, mo ginay nahitabo. Mo na nga ikaw nga nangalagad sa Ginoo, dili na makuha ang imong kinabuhi. Lagtoy pagkasulti, dili lagi ka appointed once to die. Kay nga naman giredeem na ka, you are predestined into adoption. Mo na ito inheritance. Ma-inherit na ito na. Mo na ang controversy sa ilaha. Walay truth, walay mercy, walay knowledge. Kita. Mayo pata kay mingon lang nga natay truth, natay knowledge, natay mercy. Ikaluy antas Ginoo. Mo na ang controversy, ha? Ang controversy. Gusto mo kung si controversy na ito? Ingon pa ni Titus chapter 3 verse 7 and 11. Morning both pasabot sa Ginoo may tungod sa controversy sa mga Gentiles. Sa 3 verse 7 to 11. That being justified by His grace, we should be made heirs according to the hope of the eternal life. Atong gilaongan ra ba ang eternal life? Usa man ang eternal life kanang incorruptible body, immortal body. Mo nang gitawag og like an angel, celestial body. Mo nang spiritual body kaning ato ang lawas i-adapt ni anto spiritual body. So kining lawas nga madunot may lisan na nig lawas gyapon pero di na madunot. Mo nang bahalag naigutom bahalag mingon sila di ka pamalit o ka pamaligya kay way marka. Di naman puta bation og kagutom kay ang Ginoo nay mo supply nato ana. Mo nagiingon kanang tabang sa Ginoo in the twinkling of an eye, kanang kingdom is like a wilderness nga siya ay nagpanalipod, nagtabang sa mga tao nga way trabaho, magpaabot lang nga manguha lang sila pagkaon kada buntag within 40 years. 40 years. Mo na ang gitawag kingdom, mystery na. Kung makasuta ng kingdom, ilisan mo sa tao niya, moabot ng Great Tribulation, wala na. Mag-steady lang ito sa balay. Uban, steady po na sila. Nagiribir sa ito nga din. Mag-steady lang yapon na sila ang panarbaho. Antod, mag-wars ka ng atong gobyerno. Manggukod na atong mga nagpakitag simba. Paratol na. Muna nang tiyang, muna gingon, vengeance na sa Ginoo sa mga tao nga gi-blaspheme lang nila ang pagsimba. Ibaliwala lang nila ang tulong sa Ginoo. Mo nang gingon ni sa Hebrew, how much more punishment do you suppose to be when you insult the Holy Spirit? Mo nang gi-insulto ninyo ang pulong sa Ginoo nga mong Holy Spirit. Usa may inyo ang pagtuo sa iyang punishment. Mo nang yang gingon dinhi. Made heirs according to the hope of eternal. Mo nang gingon ingon nga kita gi-justify ba by grace, kinahanglan pinagi sa grasya ma-justified ka. Unsa man ay makapa-justify nimo ang kamatuoran. We should be made heirs aron mabuhata nga kita manunod according to the hope of eternal, sumala sa atong paglaom ng eternal life. This is a faithful saying, and these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto men. Muna nga din constantly ako gining ihangyo ninyo. I-affirm sa inyo ha.
Kato mga nito sa Ginoo, pagbantay mo, i-maintain ang good works. Matod pa niya din these things are good and profitable unto men. Mao kani ang butang nga maayo o mapuslanon ngadto sa mga tao. Nga matod pa niya, but avoid foolish question. Ay nagpangutan ang Ginoo, ako naman ning giwali. Ayaw na pangutan ng Ginoo. Avoid foolish question and genealogies and contention and striving about the law, for they are unprofitable and vain. Munang kanang pakiglalis, contention, striving about the law, kanang naglalis sa balaod, kanang ikaw nangalagad sa Ginoo, muingon pag no ba na. Ayaw na ibutang sa inyo na mo manigingon. Verse 10. A man that is an heretic after the first and the second admonition reject. Sadya nga ang tao kuno mabatunan niya ni ang una, ang ikadua nga mga pagtulunan. Reject. Gireject daw na niya, knowing that he that is such is subverted and sinned, being condemned to himself. Muna ang mga tao gani nga din tudluan na kas at aduha, nag-reject pag yun na sila. Kanang tawana daw na naibaw na nga kanang siya daw kuno ready na siya o nakasala na siya o being condemned na siya. Kanang bisa pag usaon mo being condemned ka na, mo nang sugod karon ayaw gyud i-avoid yun na ang pagpangutana dispulong sa Ginoo. Amoy pangutana, sige lang, paminaw lang mo kay wali na magyapon ako. Pero nagsulti na daan nga, mo ni iyang giingon nga din, avoid. Aron dili na to ma-reject ba? Mo na ang controversy. Kung imo ning basahon tanan, the controversy kanila gikuha lang akong verse 7 to 10. Pero diri sa sinugdanan, imong may baw-an ni diri nga mga tao is dunay gibuhat nga controversy ba, lalis-lalis kanang simbahan nga daghang kayo yung mga away labi na karon nga amot sa tinuod lang glory to God nga din may gani watay opisyalis diri napay opisyalis diri mulod na to sukol na to musupang na to kay dagay gipang dunit amot sunsay gidunit diri wa may gidunit inyuhan na ni tanan wala kong gingon kung mawala malang galing to ay inyuhan na ni balag kinsa mo na nabay pastor makaingon silang simbahan nga inyuhan na ni tanan, which is nga iyan ang pangalan diha mo nga nagtukod mo glory to God nga wag tay sarili diri plano lang ni sa Ginoo tanan nga maggadir ta aron maminaw tas pulong sa Ginoo hangtod sa pagbalik mao ra ni sa Micah chapter 6 verse 2 and 3 ingon pa niya diri sa verse 2 hear ye o mountains the Lord's controversy with his people and he will plead with Israel. Mo ni paminaw kamo mga bukid sa Ginoo. Ang Ginoo dunay controversy sa iyang mga katawhan, kanang controversy kabang mo sa nang controversy, mga discussion nga especially by the expression of opposition, opposing, mga quarrel, strife, mga pagbingkel ba mo na ang gitawag controversy sa mountain sa Ginoo, kanang mga simbahan daw sa Israel. Matod pa verse 3, oh my people, what have I done unto thee? And wherein I have wearied thee, testify against me. Sila nag-testify against me. Nagsigi silang pangalagad sa Ginoo, batok sa Ginoo. Kaya nga naman, wa man nila tumana ang kabubuton. Wanang ningon na lang ang Ginoo. Suma kung nabuhat ninyo, nauri na minuko ninyo, nag-testify naman hinuon mo nga batok na ako. Mga pulong sa Ginoo, nga gipangwali ba nga batok sa Ginoo kay ngano man. Sabi niyo ang mga eskribag parasyo, gitagaan na sila og knowledge to enter the kingdom of God, pero wala nila gisulti. Giparsyal nila ba kay ngano ang ila man gipalabi ang whole matter diya sa Bible, wala nila gisulti. Gibiyaan nila ba ang ilang gipalabi, wa bitatong dai pulong giingon ni Jesus. Asa may labaw ang gihatag ug ang gihatagan. Ang ilang gipalabaw anang hatag man. Kanang gihatag mga gift. Mao na ilabaw sa ilahang mga parasyo mga eskriba.
O sa ng mga pastor, labaw na sa inyo, mga tayo sa offering, sige, gwali tayo sa offering. Mga gift, mga blessing, mga donation, mga usap pa na. Wa nila igisulti ang labaw nga kanang inyong yatagan dili na mudawat ana kung asa nagikan. Maka-defile na sa imuha. Unang giingon kung siya ang aman, ingon pa dito sa Malakay ba, kung siya daw ang aman, asa naman pag-reverence sa iya, pag-honor sa iya, nga naghalad man mo og kanang mga defile, mga contemptible, mga salawayon ba, nga mga butang inyong, kanang ubot pasabot, kanang gasa, ang naghatag ana, kung imong basaw ng pulong sa Ginoo, dili gasa ang gipangita sa Ginoo ang naghatag ana, nga aron may bawaan nimo, ngano ang naghatag man? Kay kinahanglan ang naghatag may baw siya kung kinsa iyang yatagan. Naibaw ba mo kinsa iyong yatagan? Si Pastor dili. Kung ako naman yung yatagan, huwag yung may panalangin sa Ginoo. Mabito na dapat yung may baw mo sa inyong yatagan. Ang inyong yatagan, ang Diyos nga balaan. So ang ihatag sa iya, kanang balaan po. Sa unsang pagi balaan, magbalaan ka. Aron dawato na. Tanan butang iya man ha, dawato lang na, kay nga naman, magbalaan ka, sa unsang pagi magbalaan ka, kanang pangayog pasaylo, sa unsang pagi nga mangayog kag pasaylo, ayaw na pasa ang balaod, unsa man ang balaod sa Ginoo, kung muani ka dinhi, kanang pagpasalamat ba nga tunay. Asa man dito magpasalamat dinhi man? Nga kanang moingon yung ka Lord, salamat sa imong hinatag nako. Kay ingon si Apostol Pablo, ang administrasyon na sa pagpangalagad sa Ginoo is give thanks. Makahatag na og daghang pasalamat kanang paghatag sa imo sa Ginoo og liso. Kanang nagproduce sa imo ang Ginoo, kanang giproducean ka, dapat makahatag kag pasalamat. Kung ang tao gipanalanginan sa Ginoo, dapat magpasalamat sa Ginoo. Mao nang muani ka sa simbahan kay ang tunay nagpasalamat mao kana ang nagila og sa kaadlaw. Unya sa balay gid sa Ginoo dili sa imong balay. Mao nang giingon ni David kaklaro ana, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Nganong niingon pa man siya gate with thanksgiving in my heart and the court of praise. Ni-enter siya. Sa balay day na. Bisa pag magdaig ka diya sa balay, di gid mahimot ang Ginoo kay dili na will niya. Kanay mo pagpasalamat nga nag-ampo ka sa imong pagkaon, dili na will sa Ginoo. This sign shall follow them that believe. Mo nang giingon. Mununot na ng ilahanan nimo. Pasalamat ka ro katagaan sa Ginoo. Tagaan ka lang sa Ginoo kung magpasalamat yung kag will of God. According to his purpose, ang iyang purpose nga malipay siya kanang magpasalamat ka dili gayud. Ang sugod yun sa Ginoo, where is my house that I may raise? Asa man akong balay nga akong pahulayan? Ano inyong balay? Nga pwede man mo dito mag-away, pwede man mo mag-istoryag daotan, pero dili kita pwede. Mo nang gani kung wani ganit na diri, unsa yang gingon sa Isaiah chapter 58 verse 13 an. Ayaw mo pag-istorya sa inyong paggalingong pinulungan, kung sulod mo diri. Pwede sa balay, istorya mo dito, chika o sa mo, unang mo magday, mag-ampo. Total, ang Ginoo, managi honor sa Ginoo na kay dili man na will niya, ang will niya kanang balay nga iyang gibuhat aron makiguban. Ayaw ko hina nga ang Ginoo nakiguban diha sa balay nga nag-prayer meeting mo diha, nag-Bible study mo diha. When you read and hear the word of God is in the day and in the house of the Lord, mao ra nay gingon sa pulo sa Ginoo. Dili na malaktawan. Kung magisgot man ang galing may padto sa balay kay mo man ay diskutanan yun sa pulong sa Ginoo. Kay kontra nang diya sa atong balay, manay ang gingon. Unsa man day nabuhat sa Ginoo ninyo? Giingnan siya. I have wearied thee, testify against me. Ang testify na may nung batok nga ako, kanang inyo ang mga gipagsimba. Batok man na sa Ginoo. Ang prophecy, ingon ni Daniel, sa ulayng adlaw, mahitabo gyud ang abomination. Kanang abomination nga, gikaligut-gutan ba sa Ginoo ba tanan nagsimba gikaligut-gutan sa Ginoo mao nang madisulit ang tao magkatibulaag madetermine na gani na lisod na mao na ang prophecy mahimong abomination unya kabaw mo sa nang abomination gikaligut-gutan sa Ginoo diya sulod simbahan mo na gisulti niya
salmista ani Solomon. Mga abomination nga tao nga musod simbahan, katong mga tagas ug liog, tagas tinawan. Basta mga pride nato diya gisulat sa pulong sa Ginoo ni Solomon. Mao na mga taong gikaligut-gutan sa Ginoo, mao nang huani ganita dinhi, humble yourself. Humble lang yun. Manang if my people shall call by my name, shall humble themselves. Unya, draw nigh to God, and He will draw nigh to you. Humble yourself in the sight of God, and He will lift you up. Magpaubos gud ta. Kanang Lord, manang buni-budi. Ayaw na panumbalingan ng tao. Ikaw mismo buduol sa Ginoo. Kung usay nitabo niya, una ayaw na gunahuna kay ang Ginoo ray nasayod ana. Ang imo ani ka diri aron pagpasalamat sa Ginoo nga siya makikuban nimo. Unang kita diri magbalaan jud ta. Wa may tawo wa kasala diri ba? Anong usay sala nimo, usay nitabo nimo. Ayaw na gunahuna. Do not be malice, but in understanding, be wise. Wise mo kanang ang gusto sa Ginoo kanang mga tinawag lang. Tinawag. Kung ikaw tinawag sa Ginoo, gi-redeem ka niya. Wala yang gingon ayaw i-wirid yun ang Ginoo sa ato ang pag-testify ng ang Ginoo ato ang kauban. Mo na controversy kanang discussion marked especially by the expression of opposing, mo-oppose, quarrel, mo-oppose pa mo sa akong giwali. Ig-away mo. Wala ang naitabo itong una sa panahon ni Moses. Sa Leviticus 26:23, di na nato ni basahon, ako lang isummarize ninyo. Ningon ang Ginoo sa ila, kang Moses, ingna sila Moses, I will revenge the quarrel of my covenant. Panimas lang ko ng mga tao nag-away sa ako ang mga saad. Mga saad man ni sa Ginoo tanan. Panimaslan na si Ginoo. Roma chapter 16 verse 17 ingon ni Apostol Pablo, now I beseech you, brethren, mark them which causes division and offenses contrary to the doctrine which I have learned, and avoid them. Likayin na ninyo. Muna naghangyo ko kaninyo og markahi gid ninyo ha kanang naghimo og division og maka-open contrary to the doctrine. Kanang kontra ka ining doctrine man ni sa Ginoo kong giwali. Mingon sila nga lahi daw kong doctrine na sa Ginoo kong giwali, wa ko'y sariling doctrine. Mo na kong giwali mo na pahinumdom ni Apostol Pablo sa ato. Learn and avoid them. Tun-in na ninyo og likayigin na ninyo. Ingon pa niya diri sa 2 Timothy. Usa iyang gingon diri sa 2 Timothy chapter 2 verse 23 to 26. Ingon pa ni Apostol Pablo kang Timoteo, but foolish and unlearned question avoid. Kanang mga binuang o kanang walay pagtulunan nga mga pangutana, ayaw lang na. Kung para lang na sa imong kagalingon, kung para sa ila, ayaw na. Knowing that they do gender strife, nga din ikaw mahibaw o maula na hinungdan nga mag-away mo, magkasakitay mo. Sa verse 24, and the servant of the Lord must not strive, dili na makik-away, but be gentle unto all men. Ako ana niya, up to teach patient. Padayon lang yun, gentle lang yun. Nga tao nga magtudlog yun sa pinaging pasensya mo nang ako, nagpasensya man lang ko ninyo, bahala, bukong sa inyong buhaton, basta nagpasensya ko, wali lang yun ko. Verse 25, in meekness, instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth. Nawa, manang magsige lang ko wali, bahalag di siya musimba, bahalag di siya muto, wali lang yun ko, nga naman, instruct lang yun ko niya itong mga nag-oppose. Manay yang gingon na, if God peradventure will give them repentance to the acknowledge of the truth. Kanang kabaw mo sa ng peradventure, peradventure. Apak establish beyond peradventure. Kanang base unya de ang kanang
ipasabot yun sa iya ang pakba. I-establish sa Ginoo. Manang, wali lang ko, basi di, kung dili mo kasabot, basi di, ang Ginoo magpasabot ninyo. Manang gingon dito, ang peradventure is, ma-change mo ba, beyond peradventure of doubt, kanang pagduwa-duhan niya. Manang, bahalag mo duwa-duwa mo, bahalag di mo mutuon ako. Basi di, ang Ginoo mag-peradventure sa inyo, ba, sulti magpadayag upak sa inyo ha. Mo nang gingon kanang inyohang doubt nga naglibog mo. Kabaw mo ang sanang doubt. Kanang peradventure kanang adverb noun man gud nino. Ang adverb ana perhaps, posible. Basi pa di ay, di ba? Mo nang magkuan na ko, wali lang ko ninyo. Basi pa di mausab mo. Di ba? Mo na gingon kung ang Ginoo day mo usab ninyo di, wate mahimo. Posible gyud na kay ang Ginoo if God peradventure maghatag og pak mag-establish sa imuha mao nang magwali lang ko mao nang di ko mahadlok di man na siya mutuo wala man na nagpapadlo man lang gyapon na sige lang walihan lang gyapon ako basi pa di ang Ginoo sa iyaha mao nang mag-gentle lang gyud ko magwali lang gyud ko mao nang gingon perhaps ang adverb anang peradventure perhaps or possibly kanang perhaps possibly but not certainly maybe in time kanang maybe daw kanang gitawag perhaps maybe ba basi pa day luwas na siya basi pa day mausab na siya mo na magsige ko gwali o bitaw nang kani atong video basi pa day mga luwas na sila basi pa day ang Ginoo day mo kuan nila kay napa may time mo na ang gingon sa Ginoo if God ingon pa ni Pablo kanang padayon lang gyud kay nga naman manang gingon if God peradventure will give them repentance. Tagan gyud na sila of repentance. The acknowledging of the truth. Moabot ang panahon mo acknowledge na sila sa kamatuoran. Sa verse 26, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Manang gingon niya, basi unyag makarecover na siya sa iyang kaugalingon nga siya nalitag sa dautan, taken captives by him at his will, nga siya makuha diya sa captive kuan siya ba na litag manggod siya na kabig manggod siya basi pa day pinaagi sa will sa Ginoo kabubuton lang sa Ginoo na mo nang wa koy mahimo anang tao nga kung naam siya dautan wali lang gyapon hangtod nga mausab ra gina siya basi di ang Ginoo mohatag mo establish sa iya upak na moabot ang panahon kay ang naminaw ra ba mo pirmi di ba anang tao naminaw dili man na pwede nga dili na siya maiya sa Ginoo kay kaning iya sa Ginoo is mystery ni once gipadayag na sa imo kay iya ka sa Ginoo moabot lagi ang time lagi mo nang gingon nga ayaw i-avoid lang ninyo ng mga Kristiyan tuhoy lang ni di man tahingpit moabot yun ang time nga ang Ginoo gayud mag-establish ang Ginoo aray mo establish aning mga gitawag ug mga fact yun nga kung duwa-duwa ka i-avoid na lang na pangayuan na lang yun sa Ginoo sa panahon ni Moses in Exodus and Numbers dunay opposition pod dunay opposition sa panahon ni Moses ug ni Aaron nya sa diha nga niabot daw ang opposition nag-gather sila no nya si Moses naa sulod simbahan ba nag-gather sila dito nagipaybaw dayon siya si Moses sa Ginoo nga din ang imong mga katawan nagtapok batok ninyo na sila kay ako na silang silutan padalaan ko na silang plague tunglo isultihan dayon sila sa Ginoo kamo nag-opposite mo mga opposition mo ang Ginoo nagingon padalaan mo sakit padalaan yun sila sakit matod pa niya din ni abini mo sinitabo sa ilaha nangamatay 14,700 died lang sa plague nga diin sila nag-gather lang kay batok sila kang Moses o kang Aaron gisultihan na yun si Moses sulti sila nga ako magpadala sa ilaw plague watong automatic nangamatay sa ila abot usa nga plague nga gibutang siguro COVID karon pa man ta 19 COVID 8 ba to COVID-9 lang na ay mga sakit ba nga gipadala sa ila 14,700 died ingon dito sa Numbers chapter 16 verse 40 to 48
ug sa Exodus chapter 23 verse 20 to 22 mo ni natabo nila. Wala nung sa Leviticus chapter 26 verse 21, ingon pa ang Ginoo, isulti ni Moses, ingon pa niya, and if ye walk contrary unto me, and not hearken unto me, I will bring 7 times more plague upon you according to your sins. Tanawa, kung dili daw maminaw, magsige lang gihapon kontra. Muna akong gingon sa inyo, mukontra mo yung akong gisulti ninyo, ito mahimo. Igor mo kung nagsulti. Ingat pa niya din niya sa Jeremiah chapter 5 verse 3 and 4. O Lord, are not thine eyes upon the truth? Thou hast stricken them, but they not grieve. Thou hast consumed them, but they have refused to receive correction. They have made their face harder than a rock. They have refused to return. Muna ni ang gingon ni Jeremiah, sila. Wanang gingon pantay na takaroon, kung di sila maningkamot, kung di punta maningkamot, pariya rata, walang mga Hudiyo Israel. Tubangan ni Jesus Christ, kay nga naman, naprapisi na sa ilahadaan, nga sila daw kuno, wanang gingon ni Jeremiah, di ba sa imong mga mata, gusto kag kamaturan? Wana, bisa ni mo siyang gi-strike sila. Wala sila nang basol ba? Wala sila nang luod, wala sila nang ginulsol, wala sila nang grave. That was consumed. Bisag giut-ut na sila, but they have refused to receive correction. Bisag giut-ut sila, nila gyapon gi-refuse ang mga correction. They have made their face harder. Ang ilang naong gipagpagahi noon nila murag sama sa bato. Nga naman, ni-refuse sila, mabubalik yun sila sa Ginoo. Yung kitab, sabi nyo sa tinuod lang, di man ta iya sa Ginoo, manduol ta sa Ginoo. Ayaw ko ina nga nakaduol na ka, ayaw ina nga girefuse na nimo sila, o dili ka mo return. Kita dapat i-receive na to kay sila, wag yun sila nibalik. Kaya ang Diyos nila, ilaman na. Kita ni-appeal raman ta mo ng di ta angay manghambog yun kay nga naman. Sila gayo di mo balik. Kita di ta ingon mo balik, kung dili, manduol ta. Sa verse 4, therefore I said, surely these are poor, they are foolish, for they know not the way of the Lord, nor the judgment of their God. O, managingon niya, sigurado, kini mga katawan, mga pobre ni, mga buang-buang ni. Kaya nga naman, wa sila masayod sa dalan sa Ginoo, ni sa hukom sa Dios. Kanang hukom ba, judgment, kanang buot pasabot sa Ginoo, kanang iyang dili gusto. Ang gusto niya kanang gusto, kanang ang meaning sa judgment sa dictionary kanang